karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Just remember. Enjoy ka ba sa imong pagbakasyon din? Enjoy mo lang. Daga kay mga foreigner din eh. Basin di ay anhigud ining dapitan ako makita na nga akong forever. Mutuo ka nga, dunay forever sa kuma. Oh! Mao na nga akong gipangita. Kadang lalaki nga gwapo o niya tamis nga magmahal. May nakitaan ka na ba? Oy, doon na naunta. Nga nung na unta man. Take naman siya. Oh, kinsa man na. Ikaw, Justin. Oh. Sorry. Sorry. Kalimting akong gisulti. Ato lang ng sikreto, ha? Ayaw ka bala ka. Mangita kog laing lalaking magustuhan. Excuse me. Unsam tong iyang gipanulti. Tinuod ka to. Kana. Kana. Hatagan ta ka ko naon-naon, Justin. Kung mo kagat ka sa akong paon, makabawas na gyud nimo si Ate Alice. Nisikang iyang mga mata sa akong gisulti niya. Nahibaw ko, Justin. Di na ni mapapas sa imong huna-huna. Halati. Kagamara mong gikaon. Uy, po na yung magpila ko tsara, uy. Busog na ko, Ramiro. Ate sa po, patuo sa taon ako, ti. Ako biya imong yayo karon. Salamat na si imong kabalaka. Pero dili na ko. Busog na lagi ko. Na, samot. Kagamay ito na, busog na ka. Unsa? Unsa kasi sa pagkaon? Okay na ko. Pagkaon na lang diha. Na, grabe. Di dyan tayo magkaon. Uy, mura ka ila namang kustingo, bro. Sino'y Timoy karon? Pasudla siya, Romero. Oh, ha? Oy, Timoy! Nagmilagro lagi kag ani silang Ate Alice. Ay, kuwando nga, ni ako kay, oo. Ba si Alice? So, diri na Timoy. Uy, naagad Uy, wala. Naday ka sa wheelchair, Alice? Noy, naka-wheelchair na si Ate Noy kay dili naman siya makalakaw. Wa naman ay tiil tungod sa kabuang simbana. Ay, naputulin duwan mong tiil, Alice. Oh, lagi Noy. Ang ganong ni amang ka? Kuwando. Ops. Noy, tug-ans tinuod nimong tumong nganong niya ka, Noy. Bawal mamakak din, he. Ay, kuwan. Ni ako kay Kay unsa man gyud, Noy? gustong mutabang ni mo si Justin. Unsa? Maayo unta akong mahibaw na gid si Timoy. Kun hain karon si Alice. Aron among maplano ni Justin ang sunod namong buhaton. Kinahanglang mahibaw mi kun unsa ni plano karon ni Alice. O naday. Tinuod ka Noy Timoy? Gusto mo tabang na ko si Justin? Hala, no. Naigot tingali sa diling makitang kilat ang utok anang Justin, Noy. Hain magkaroon si Justin Noy Timoy. Ay tuwa sa beach house ni Miss Mara. Pastila ni mo ni Timoy. Nganong misulti man kasi nood? Yung mo tinuod isulti di mamagkaklibog ko kanino eh. Nakigsulti gid ay nimo si Justin nga pangitaon ko kay tabangan ko niya. O kuan, mo'y gisulti ni Miss Mara. Dama o na diha rang laay. Naman. Migawas ng way lamingan ang ngani trukwata. Ha?
Dahil ako magdugay, alis. Ops, nay. Aray. Para. Naman. Para sa... Ramiro, buhin niya akong wilyo. Dili, nay. Uy, Dili na ko buhian kung dili ka musaad na ko nga dili ni musultihan si Miss Mara na kung mata ko nain siya di alis karon. oh, di na ko sultihan, uy. Sige, ito na ko, ha? Ito may balik dere. Nay, Pasagdi na lang siya, Romero. nay, tamay. Pasagdi na lang siya. Ti. Kung gusto man nga mutabang si Justin ako kinindawaton. Ito alis. Mawati. Dawaton yun. O Romero, dili mahimong magtago ko gikan sa akong bana. Pero what taon siya hinungdan nga ba nati? Uy! Pasagdi na lang ko sa akong hukom, Romero. Ang imong kinabuhi na lang ang atimana. Miss Mara! Miss Mara! Oh, Eh, kumusta na nga kung gisugo ni mo ni Timoy? nakita na ko sa alis, unya. Kaluhit sa naon ni alis, uy. Nga ko tang maluoy man kaniya. Kitsa may di maluyan ang naputlan magkuday sa duha ka tiil. Unsa? Pungkol na si Alice? Bako na day. Oh, luoy taon kayo. Tinuod ka nga pungkol na si Alice? O lagi, Miss Mara. Mura man og ikungot akong dugan nga nakita na ko siya. Nakikita na ako na. Paghilom, oy. Mo ni angay niya. Sa may aksa ni mo, Miss Mara. Kanong mas nasuko man kang alis. Ikaw mo untay dakong sa niya. Talagsaon sa gada. Sa usa ka milyon na ginusara ginang kinaiya ni mo. Ayaw pagbuot. Miss Mara, asa man ka? Miss! Patay. Sana sa kayo na so sa utok atong bayan na. Wala magali mag-uol nga wala inahan. Tunay may gamay utok ni Miss Mara. Hello? Carlin, dire sa si Timoy. Ano biling katabang ni Miss Mara sa bahay ba? Nakakita na siya sa kimta ni Alice. Nga nang nangita magyud silang ati Alice? Unsa mo ilang tumong? Ang butoy, may klaro. Mingon mo kuno si Justin nga tabangan niya sa di Alice yung kaimtang, pero di siya kumutuo, anaway. Romero, bantay gyud sa ati Alice ha. 24/7. Nakasabot ka? Ay, Carlin, oy. Pero tayo pa ba? Di ba gyapon ka muli? Si Kathy akong panhaon diha. Aron makapuli ni mong bantay ni ating kung may lakaw ka. So, sige. Sige. Bye. Kinahanglan lang maunhan ako sila. Libugon ko ang utok ni Justin. Oh. Si Justin ka na nasa veranda sa iyang kwarto. Naglantaw siya sa swimming pool sa upos. Naipaon ako sa kumbuhaton. Oops! Napagyapon sa veranda si Justin. Naglantaw sa dinis ako na himutangan. Walang ko. Di lang ko magpasabot ka nakabantay ko nga naasa sa second floor sa building. Kinahanglang makita niyang among kalainan ni Mara. Kanindot ko dahil lawas ni Kate. Lahi siya nga manihawk. Hinhin kayo siya. Unsa mo itong iyang gisulti na ko. Mutuo ka nga, dunay forever sa gugma. Oo. Muna nga akong gipangita. Kanang lalaki nga gwapo niya. Tamis nga magmahal. May nakitaan ka na ba? Doon na naunta. Oh.
Anong naunta man? Taken naman siya. Oh. Kinsa man na? Ikaw, Justin. Tinuod kitang yung gisulti. Nga nung di naman mawaas akong nauna ang iyang kipanulti. May midoon niyang lalaki. Hello, Justin. Oy. Mara. Niya na di ka? May importante kong isulti ni mo. Init na din sa gawas. Dali, suod tas kwarta. Unsa naman ang imulakaw? Justin. Napungkol na din si Alice. Unsa? Ikaw ang angay mamatay! Anong bangis mapagduhan na ako! Ayaw nagbugduwa si Alice! Ipayaan na! Mara! Dili! Nga nabisiga man mo mamata. Mara, dili ka manimaw si Alice na to. Unsa? Gibugno ni mo siya sa auto. Mao nga nabangga ta. Ug mao kini ang nakaingon nga naputlan siya sa iyang mga tiil. O niya? Natural nga masuko siya. Ug mubaws gyud si Alice. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!